Praise the Lord. Mayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Sana po ni kahigayon alang sa itong mga igsoon nga magtuon ta sa pulong sa itong buhay nga Diyos. O karong gabi una, before ta magtuon sa pulong sa itong buhay nga Diyos, at tuon na ta sa itong church declaration. Kaya sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen and Amen. Praise God. Do you believe the church? Inatuuhan ba na ninyo? Amen? Hallelujah. O karong mga gabiyon ng mga igsoon, dili ato langanon, tungod sa ato ang oras nga paspas po kayo mudagan, at tuta sa ato ang foundation text karong gabi una, nga atong pagkakuhaon diha sa Roma chapter 5, verse 1 and 2. Ang pulong sa Dios nagaingon, o ginauluhan kini dinhi og ang paghibalik sa atong maayo nga relasyon ngadto sa Dios. In verse 1, nagayon siya, busa tungod kay gipakamatarong naman kita pinaagi sa pagtuo kay Hesukristo, maayo na ang atong relasyon sa Dios. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. In verse 2, pinaagi kaniya og tungod sa atong pagtuo nakadawat kita ni ini nga grasya ug malipayon kita diha sa paglaom nga makaambit kita sa iyang pagkahalangdon. Magaampo ta sa pulong. Amahan mo ang langit na mapasalamaton kami ni ining matahong mga kagabion. Salamat sa kahigayonan nga imong gihatag na usab kanamo, especially sa imong mga pulong karong gabi una. Salamat sa imong pagpadayag, sa imong taliwala sa mga tinago nga butang diha sa imong pulong. Ug amahan kawalumi kung wala ka sa mga kinabuhi o lagid kami mahimo. Salamat Holy Spirit sa imong pagpataliwala sa mga sa dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Hallelujah. O karon gabi na mga igsoon atong tun-an ang pulong sa Dios. O ang atong tema nga gusto i-share sa Ginoo sa matag isa is man siya barugan ang pagkapinaburan. Hallelujah. Atong barugan kung unsa ka karon. Unsa atong kinabuhi karon igsoon. Aduna tay mga pangutana nga isa-ho na to pagtubag karong gabi na. Mahitungod sa atong tema nga atong pagatunan karon. Unang pangutana is unsaon nato pagbarog diha sa pagkapinaburan. Ikaduha, unsa hinungdan o nganong mubarog kita diha sa pagkapinaburan. Ikatulo, kinahanglan ba gyud nga atong barugan ang atong pagkapinaburan. Unsa bay kaayuhan niini? Karong gabi na mga igsoon, isa-isahon nato na atong aron atong masabtan kung unsay angay natong buhaton ingon nga usa ka pinaburan tungod sa grasya sa Dios. Okay? Kung imong tan-awon ang Biblia, atong tun-an ang Biblia, daghan kitang makita diha nga mga tao nga tungod kay nagtuo sila, nagsalig sila, nga sila gipaboran sa Ginoo, padayon silang nagmauswagon, padayon silang nagastuo nga ilang maangkon kung unsa mang masa silang mga kinabuhi. Atong tan-awon ang kinabuhi ni Abraham. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Abraham, grabe siya ka blessed. Grabe siya ka kanang will supplied nga gikan sa Ginoo. Nganuman, tungod kay nasayod siya, tungod kay nagtuo siya ug nagsalig siya nga ang Dios nga iyang gialagaran dili mo buya sa iya. Nagtuo siya nga ang Dios nga nagtawag sa iya, Dios nga tinubdan sa tanang butang. Nagtuo siya nga ang Dios nga nagtawag sa iya, tinubdan sa kinabuhi. Mo'y nagbuhat sa kalibutan, mo'y nagbuhat sa silver and gold. Mo na igsoon, kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Abraham, grabe siya kaayo ka blessed. Bisan kung imong tan-awon ang iyahang natural nga pagkatao, kung imong tan-awon kung ang iyahang batasan o iyahang kinaiya siguro, dili makaingon jud ka nga murag dili maayo si Abraham. Kay bakakon mamamatay tao
apan tungod kay igsuon dako kay siya pagtuo pagsalig sa Dios nga nagtawag sa iyaha ang iyang kinabuhi. Grabe ka malampuson, grabe ka madaogon, grabe ka adunahan. Ngano man na igsuon? Tungod kay iyahang gibarugan nga ang iyang kinabuhi na ay Dios nga naghatag og pabor. Praise God. Si Esther, kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Esther, usa siya nga gigamit sa Dios alang sa pagluwas sa mga Hudiyo sa ilahang panahon. Tungod kay ang mga Hudiyo kaniadto, tungod sa mga ilahang mga kaaway sa mga Hudiyo, ningkamot nga ang mga Hudiyo, ang mga Israelites, mauhanaw o mga matay, apan tungod kay dili man gyud mapasagad ang Dios, ang kinabuhi ni Esther mo'y gigamit alang sa pagluwas niini. Ug aduna siya pabor nga iyang naangkon, pabor nga gikan sa hari nga mo'y nagdumala sa mong nasod, ug naangkon niya ang pagkapinaboran tungod kay nagatuo siya sa Dios sa Israelita. Nagatuo siya o nagasalig nga ang Dios sa mga Hudiyo dili mo biya sa iya, dili mo pasagad sa iyang kinabuhi. Kung imong tanawon usab ang kinabuhi ni Joseph, grabe ang istorya sa kinabuhi ni Joseph. Gibaligya siya sa iyang mga igsuon ngadto sa mga taga-Ehipto, gibaligya siya, gihimo siyang sulugoon. Grabe ang iyang kasakitan, mga pag-antos nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Apan wala gyud ning lunga si Joseph, wala gyud siya nagpakawala og paglaom tungod kinasayod siya nga ang Dios nga nagtawag sa iya, ang Dios nga naghatag sa iya kaluwasan, nagpili sa iya, dili mubiya sa iya. Kabalo siya nga gipaboran siya kanunay sa Dios, mo nang siya nagmalampuson. Tan-awon nimo ang iyang kinabuhi, grabe siya. Tungod sa pabor sa Ginoo nga iyang gisaligan, nahimo siyang second in command dito sa Ehipto. Kung imong tan-awon ang igsuon, kini mga tawhana, grabe ang ilang pagsalig sa pulong sa Dios. Grabe ang ilang pagsalig o pagtuo sa Dios nga dili makita. Hallelujah. Si Noe, tan-awon nimo ang kinabuhi ni Noe. Grabe siya ka-bless sa Ginoo. Kaya kung imong tan-awon ang Biblia, atong tan-awon ng Genesis chapter 6 verse 8, ang pulong sa Dios nga nagaingon siya diri, apan may usa ka tawo nga nakapahimuot sa Dios. Siya mao si Noah. O sa English pa nga version, siya Noah found grace nga gikan sa Ginoo. Ang Dios ay may tag-iyas tanang butang nahimuot sa kinabuhi ni Noah. Unsa ang kinabuhi ni Noah? Aduna siya pagsalig o pagtuo sa Dios. Mahadlokon siya sa Dios tungod sa iyang pagtuo sa Dios. Igsoon, nakaangkon si Noah og pabor tungod kay nagtuo siya og nagsalig sa Dios nga iyang kialagaran. Amen ba? Unsaon nato pagbaro diha sa pagkapinaboran? Ikaw, kung pangutanon ti kay igsoon, unsay angay nimong buhaton? Ingon nga usa ka pinaboran nga tao. Unsay imong buhaton igsoon? Okay, kung maghisgot tag pinaboran, daghang mga butang nga sa atong kinabuhi, makaingon ka, butang nato diri sa kalibutan nga pagdikit ka sa imong amo, daghang pabor mabot sa imo. Amen ba? Tinuod na siya. Karon ingon ni Kristohanon, kung dikit ka sa Ginoo, daghang pabor nga imong maangkon. Okay, unsa man ang mga pabor nga giandam sa Dios sa tuwa? Unsa man ang kining mga butanga nga giandam sa Dios sa tuwa? Okay, ang Dios nagsaad sa tuwa ug mga panalangin. Ang Dios nagsaad sa tuwa nga ipadagkaya niya atong kinabuhi. Ang Dios nagsaad sa tuwa nga ihatang ayuhon. Kining mga saara igsuon, maangkon ba dayon nato ni? Kanang trabaho nga imong gipangandoy, maangkon ba na nimo dayon? Unsay angay nimong buhaton para maangkon nimo ang saad o ang pabor nga gikan sa tong buhi nga Dios? Unang-una igsuon, kung imong tan-awon ang John 10:10, mian si Kristo sa kalibutan aron paghatag sa atong kinabuhi nga madagayaon. Matthew 7:11,
Ayun siya, ikaw, kalibutanon nga amahan ako, nanghandoy ka sa kaayuhan sa imong pamilya. Ang Dios usab nanghandoy sa mas labaw pa nga kaayuhan sa imong usa ko. Jeremiah 29:11, kung ang plano sa Ginoo sa ato is paghatag sa ato ag maayong kaugmaon, dili sa pagharm sa ato, pagsakit sa ato, kung dili i-prosper ta niya. Muli kagustuhan sa Dios sa ato. So may atong buhaton igsuon, ato muna sa tanan, atong hawiran o atong tuuhan kung unsa gisaad sa Dios sa atong mga kinabuhi, atong saligan kung unsa kini mga butanga ay gisaad sa Dios sa atong mga kinabuhi. Tungod kay igsuon, ang pagdawat sa mga panalangin sa Dios o usa ka butang na pagabuhaton sa isa ka Kristohanon o usa ka pinaburan nga gikan sa atong buhi nga Dios is i-claim, ideklara sa imong kinabuhi nga kana ang mga saad, kana nga mga pabor nga gikan sa Dios ato nang madawat. Muna igsoon, barugan nato kung unsa ang pulong sa Dios nga gusto niyang ipaabot sa imong katawhan. Barugan nato, hawiran nato, saligan nato kung unsa ang mga saad nga gibuhian sa Dios sa iyang pulong alang kanatong tanan. Amen? Praise God. Ato niya siyang hawiran. Ang pangutana, kining mga saara ba, angayan ba ka nga makadawat ni ini? Naa ba ka sa insakto nga standing sa kinabuhi nga angayan ka mo dawat ni ini? Qualified ba ka nga mo dawat ni ini maong mga saad? Igsoon, kung naa kay Kristo, oo, angayan ka. Pero kung wala ka nagtuo ni Kristo, ayaw pag-expect nga makadawat ka sa mga saad. Kaya nga naman, si Kristo ang naghatag sa tuag kasiguruhan ni ining maong pagkapinaburan sa kinabuhi. Nahimo kang pinaburan tungod ni Kristo. Kaya kung imong tan-awon ang ato ang gibasa kaganina sa Romans chapter 5 verse 1 and 2, ingon siya diha, busa tungod kay gipaka matarong naman kita pinaagi sa pagtuo kay Hesukristo, maayo na ang atong relasyon sa Dios. Kung maayo na ang imong relasyon sa Dios, kanang mga pabor nga gikan sa atong buhi nga Dios imo nang masinati. Kanang mga saad nga gisaad sa Dios sa imong katawhan tungod kay maayo na ang imong relasyon ngadto sa Dios, imo nang maangkon igsoon. Hallelujah. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya og tungod sa atong pagtuo, nakadawat kita ni ini nga grasya ug malipayon kita diha sa paglaom nga makaambit kita sa iyang pagkahalangdon. Igsoon, kining tanan tungod lang sa gibuhat ni Kristo. Tungod kay gimatarong na ta ni Kristo, angayan na ka sa pabor nga gikan sa Ginoo, angayan na ka nga mobarog imong hawiran ang imong pagkapinaburan tungod sa gibuhat ni Kristo sa imuha. Mingon ka nga, Pastor, dito sa akong trabaho murag wala may pabor akong nadawat. Igsoon, kung dili pa nimo makita ang pabor nga gikan sa tao, i-claim ang saad sa Dios. Tuuhi, saligi ang saad sa Dios. Dili matingala na lang ka nga adunay daghang pabor nga imong maangkon gikan sa tao ug especially ngadto sa Dios. Makita nimo ang pagabuhaton sa Dios sa imong kinabuhi, sa diha nga imong tuuhan, sa diha nga imong saligan ang saad sa Dios nga mobarog ka diha sa pagkapinaburan. Hallelujah. Kung imong tan-awon igsuon, aduna bay requirements aron maangko nimo ang pagkapinaburan o maangko nimo ang mga saad sa tong buhi nga Dios? Sa imong hunahuna, naabay mga requirements o nabatay angayan nga buhaton? Hallelujah. Kung imong tan-awon igsuon, ang requirements para makadawat ka sa mga saad sa Dios, para makabarug ka diha sa pagkapinaburan, is ang pagkamatarong. Kung imong tan-awon ang Old Testament sa panahon ni Moses, kailangan nila mahimo silang matarong para ma-bless sila sa Ginoo, paboran sila sa Ginoo, panalanginan sila sa Ginoo, luwason sila sa Ginoo, ayuhon sila sa Ginoo. Igsuon, ang gikinahanglan lang ni atong panahon na magpakamatarong ka sa imong kinabuhi. Sundon nimo ang balaod
kutob sa imong mahimo. Umuhalad kag mga mananap nga walay daot, walay sakit para dawaton sa Ginoo, para within 1 year mahimo kang matarong, ma-bless ka, maayo ka, maproteksyonan ka gikan sa buhat sa kaaway. Ana igsoon, nganong gibuhat man to nila? Tungod kay gusto sila nga panalinginan, gusto sila nga makaangkon og pabor. Okay, sa atong panahon karon, sa imong tan-aw, matarong ba ka sa mata sa Dios? Siguro ibutang nato sa pisikal, natural nga kinabuhi, dili jud ka angayan, kay dili man ka matarong. Apan tungod ni Kristo igsoon, himo kang matarong, pinaagi sa imong pagtuo kaniya, nahimo kang matarong, kipa ka matarong ka sa Dios. Ug nagaingon sa ang Pilipos chapter 3 verse 9 to 10 ingon siya, ug maanaa ako kaniya, wala na ako magsalig nga mahimong matarong pinaagi sa akong kaugalingon nga pagpaningkamot sa pagtuman sa kasuguan. Gipa ka matarong ako sa Dios tungod sa iyang gibuhat o pinaagi sa akong pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong isuon nga mo'y requirements aron madawat nato ang pagkapinaburan is atong naangkon dili tungod sa atong pagsunod, pagtuman sa kasuguan. Grabing pagsunod ni ini igsoon, kung dili tungod kini sa atong pagtuo nga gibutang ni Kristo, dili sa atong kasing-kasing gasa sa pagtuo nga motuo kita kay Kristo, motuo ta sa ihang finished work dito sa cross. O kana nga pagkamatarong igsoon, kana nga pagtuo igsoon mo'y naghatag sa tuwa nga mahimo kitang matarong atubangan sa Dios. In verse 10 nga siya, ang akong pangandoy karon mao ang maila ko pagayon si Kristo nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos hangtod nga mahisama ako kaniya sa iyang kamatayon. Kung imong tan-awon si Apostol Pablo igsoon, grabe ang iyang desire nga makauban niya ang Ginoo. Gidaghan pa siya mga kanting nga madawat tungod kay ang iyang kinabuhi gihalad na niya sa Ginoo. Wala na siya pakialam unsay mahitabo sa iyang kinabuhi. Bisan nahibalo na siya nga dito sa Roma, mamatay siya. Apan nagpadayon siya sa pag-share may tungod kang Kristo, wala siya nagabali kung unsay mahitabo sa iya. Basta lang iyahang mapakailap ang ebanghelyo, ang tinuod nga ebanghelyo nga mao ang grasya nga mao si Kristo. Sa iyang panahon igsoon mapakailap si Kristo sa tibuok kalibutan. Wala niya gikinahanglan, wala siya nagpakabana kung unsa mahitabo sa iya. Basta ang iyang kinabuhi magamit niya alang sa pagpakailap sa tinuod nga ebanghelyo. O kining maong pagkamatarong ato lang naangkon tungod ni Kristo. Kay kung imong tan-awon, ang pagkamatarong kailangan nga ang mahimo lang kang matarong kung malansang ka sa cross, mapitay ka dito sa cross. Mahimo ang kuno nimo, pero igsuon dili man ginato na kaya. Naangko nato ang pagkamatarong tungod sa gibuhat ni Kristo. Kay ang 2 Korinto 5:21 nagaingon, si Kristo wala gayoy sala. Apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala. Aron nga kung anaa kita kang Kristo, ipakamatarong kita sa Dios. Nahimong sala si Kristo, nahimo siyang tinunglo, o kanang sala nga inay kita ang silutan, giangko ni Kristo, gidala niya dito sa cross sa Kalbaryo aron masilutan kini, aron mapakamatsan kini og tao nga limpyo, walay sala, walay mali, bisan gamay, aron si bisan kinsa nga motuo diha kaniya, aron si bisan kinsa nga maanaa kang Kristo, ipakamatarong sa Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tungod si Kristo man ang hinungdan sa atong pagkamatarong. Tungod kay si Kristo man ang atong pagkamatarong. Tungod kay si Kristo man ang nagbuhat sa tanan alang kanaton. Sigurado na gayud nga atong maangkon kining maong mga saad o kining ang pagkapinaburan. Munang igsoon, atong barugan bisan asa kamo adto nga adunay pabor nga gikan sa Dios. Adunay pabor sa mga taong nagpalibot sa ato. Adunay pabor sa tanang mga connection diri sa kalibutan. Adunay pabor bisan asa kamo adto igsoon, bisan mo sakay ka og sakyanan, bisan mo tabuk ka, adunay pabor para sa imo. Kay nga naman
ang Dios tag-iyas tanang butang mao imong Dios. Ang Dios nga nagkontrolas tanang butang mao nagpili kanimo. Ug tungod kay matarong man ka, kay anaa man ka kang Kristo, kana nga mga pabor imo nang madawat. Igsuon, siguro mo ingon ka nagkinahanglan kog panalipod kaysa amo ang kaso karon. Grabe ang giyera dinhi, grabe ang patay dinhi, grabe ang mga panghitabo nga dili ka nais-nais. Igsuon, kung imong gituuhan nga pinaboran ka, imong gibarugan nga pinaboran ka, ang Dios motubag sa imuha. Kay kung imong tan-awon ang Psalms 91 verse 1, ang pulong sa Dios nagaingon, si bisan kinsa nga mangayo sa pagpanalipod sa labing halangdon ng Dios nga makagagahom, panalitdan niya. Labing halangdong Dios ang atong gisaligan, atong ginaduulan, o kanang labing halangdong Dios diha igsuon, mo na ang nagkontrola sa itong ginabuhi, mo na ang nagpili sa ato gikan pas pagsugod sa kalibutan. Ingon siya, panalipdan ta niya. Panalipdan kaniya sa bisan unsang makamatay nga mga sakit, mga tao nga gusto manghilabot, mabisan unsang kagutom dinhi sa kalibutan, masinatin imo igsoon ang pagkamaayo sa Ginoo, ang pagpanalangin sa Ginoo, ang pagprotekta sa Ginoo. Hallelujah. Ug igsoon, tanan nimo mga pangandoy, tanan nimo mga pag-ampo alang sa kahimayaan sa tunggoy nga Dios, tubag ko na sa Dios. Kaya nga naman, matarong ka sa atubangan sa Dios. Kung imong kuha og base diha sa Biblia igsoon, adunay usa ka tawo diha kining tawhana wala naka-experience gi pakamatyan sa Dios. Apan dako siya pagtuo, pagsalig ug gibarugan niya nga adunay pabor nga iyang madawat. Naangkon niya kung unsa ang iyang gipangandoy igsoon. Ang atong tan-awon ang First Chronicles or unang Kronika chapter 4 verse 9-10. Ang pulong sa Dios nagaingon. Nagahisgot kini kay Jabez. Siya, may usa ka tawo nga ginganlag Jabez. Mas tinahod siya kaysa iyang mga igsuong lalaki. Ginganlan siya sa iyang inahan og Jabez. Kay ingon si iyang inahan, naglisod gayud ako sa pagpanganak kaniya. Kini si Jabez igsuon, kay himo siyang tinahod sa tanan labaw sa iyang mga igsuon tungod sa iyang pagtuo o pagsalig o pagbarog. Ang Dios nga iyang gialagaran, dili mo pasagad sa iya, dili mo biya sa iya. Kung imong tan-awon, gipanganlan sa Jabez, kaya nga naman, gipanganak siya nga diha sa kalisod. Grabing kalisod. Lisod pagpanganak, siguro, kung mayroon kag lisod gayud ako sa pagpanganak kaniya, basin sa financial, naglisod siya, or diha gud sa pagpanganak, naglisod siya pagawas. Nga grabe, siguro in generalize, grabe gud ang kalisod nga nabati sa mama ni Jabez, mo nanggigan lang si Jabez. Apan igsuon, kini si Jabez, nagampo sa Dios. And siya, nagaampo si Jabez sa Diyos sa Israel. Hinaot nga panalinginan mo ako. Kung imong tanahon din ato na pag siya pagduha-duha, hinaot nga panalinginan mo ako, o palapdon mo ang akong teritoryo. Apan igsuon ang kinabuhi ni Jabez, grabe ang ihang kaisog sa pagtuo sa trono sa Dios. Ibinining mga panahon na ang mga tao dili pa makadali-dali tuo sa trono sa Dios, tungod kay wala pay Kristo, wala pa'y Diyos nga napakamatay aron sa paglimpyo sa mga tao, aron sa paghugas tanang masala sa mga tao. Kining panahon na igsoon sa panahon ni Jabez, wala pa'y Kristo napakamatay sa iya. Apan tungod kay dako siya pagsalig gibarugan niya nga sa tanan nga iyang pangayoon adunay pabor nga gikan sa Dios. Nga siya ingon pag siya, ubani ako o ilikay sa mga katalagman aron dili ako masakitan. Gipangandoy niya nga ang Dios magauban kaniya, ang Dios magapalapad sa iyang teritoryo, ang Dios magapanalangin sa iyang mga pangandoy. Ang Dios mutubag sa iya. O ingon siya, o gitubag sa Dios ang iyang hangyo. Igsuon, naghangyo si Jabez nga panalanginan siya. Naghangyo si Jabez nga palapdon ang iyang teritoryo. Naghangyo si Jabez nga ubanan siya sa Ginoo aron di siya masakitan sa mga buhat sa kaaway. Kung imong tan-awon dinhi igsoon, ang Dios nagtubag sa iyang mga pag-ampo.
ang Dios nagagrant kung unsa ang desire sa iyang kasing-kasing, unsay hinungdan igsoon, tungod kay ang iyang kinabuhi, ang iyang pagsalig, ang iyang pagtuo sa Dios sa Israel, hilabihan kadako. Bisan makaingon ka nga, ang iyang kinabuhi mo rabag way paglaom tungod kay kagulanan, diha siya sa kagulanan nagsugod, apan imong makita diha tungod sa iyang pagsalig sa Ginoo, bisan sa unsang mga circumstances nga miabot sa iyang kinabuhi, bisan unsang mga kasinatian nga kalisod, mga problema sa iyang kinabuhi, wala siya may undang sa pagsalig o pagtuo sa Dios nga iyang gialagaran nga adunay pabor sa iyang kinabuhi nga iyang maangkon igsoon. Amen. Ingon usab sa atong kinabuhi karon mga igsoon, sa diha nga atong hawiran, atong tuuhan ang pulong sa Dios, atong maangkon kung unsa ang atong gibarugan, ingon nga usa ka pinaburan. Hallelujah. Kay kung imong tanawon sa panahon igsoon karon, matingala na lang ka or aduna pay mga panahon nga umaabot nga makaingon ka nga magkutom ang tibuok kalibutan, ang saad sa Dios igsoon dili kaniya pasagdan, sa diha nga imong barugan, sa diha nga imong tuuhan, sa diha nga imong saligan ang iyang mga saad. Hallelujah. Gamiton to sa Dios igsoon. Sa panahon sa kalisdanan, makita unya sa kalibutan niya ang Dios nga atong gialagaran buhi o dili kayang mo pasagad sa iyang mga katawhan. Atong basahon ang Acts or Binuhatan chapter 11 verse 28 to 30. Ang pulong sa Dios nagaingon, ang usa kanila ginganlag agabos, mitindog siya ug pinaagi sa gahom sa espiritu, mitagna siya nga may usa ka dakong gutom nga moabot sa tibuok kalibutan. Kini nahitabo sa panahon nga si Claudio mao ang emperador sa Roma. Busa ang mga sumusunod ni Jesus sa Antioquia nagkauyon nga ang tagsa-tagsa kanila magpadala sa ilang hinapang sa ilang makaigsuonan kang Kristo didto sa Judea. Sumala sa ilang makaya, gipadala nila kini pinaagi kang Barnabas o kang Saulo aron ihatag sa mga tigdumala sa mga magtutuo sa Jerusalem. Igsoon sa panahon sa kagutom o adunay mga problema ang maabot sa kinabuhi, bisan ang kalibutan maggutoman, sa diha nga imong hawiran, tuuhan, saligan, barugan ang imong kinabuhi nga ikaw pinaburan gikan sa Dios. Gamiton ka sa Dios alang sa pagtabang sa uban. Matingala ang uban nga bisan unsa ang kagutom maabot sa kalibutan, ang ikaw makatabang sa uban, ikaw makaprovide sa uban, makaprovide ka sa imong pagkinahanglan sa imong pamilya, panginahanglan sa imong mga loved ones, panginahanglan sa mga tao nagpalibot sa imo, makatabang ka kanila igsoon kay nganuman. Ang Dios nga atong gialagaran, Dios nga tag-iya sa tanang butang. Hallelujah. Thank you Jesus. Muna isa igsoon, sa diha nga imong barugan kining tanan, adunay kausaban sa atong mga kinabuhi, adunay resulta nga even ikaw makaingon ka nga amazing gid ang Ginoo. Kay anuman makita unya nimo kung unsa ka maayo ang atong buhi nga Dios. Diya sa Biblia igsoon, adunay prinsipyo nga atong kuhaan og base. Unsa kini nga klase sa prinsipyo igsoon? Sa atong panahon karon, naatay kuhaan og prinsipyo dinhi aron ang atong kinabuhi anaa sa kadagkaya, bisan sa panahon sa kagutom, bisan sa panahon sa kawadon, apan ang imong kinabuhi madagayaon gyapon. Naay prinsipyo ang atong kuhaon diri sa. O kining prinsipyo, usa ka prinsipyo sa Biblia nga ako gusto pa-share sa Ginoo sa inyo karong gabi na mo kining paghatag. Ang paghatag igsoon, atong tudluan ang atong kasing-kasing, atong i-practice ang atong kasing-kasing, kay kanang pabor nga ihatag sa Dios sa atoa, ma-release na sa diha nga imong makita sa Ginoo nga kaya pud ka mo release sa uban. Sama sa gi-share ni Pastor ni atong last Wednesday, ingon siya ang Dead Sea, nahimo siyang Dead Sea tungod kay walay nagasuporta sa iya nga tubig. Sarado siya palibot, stagnan siya nga tubig, walay mabuhi dito. Nagakuha lang siya source gikan lang sa ulan. Dili siya makasupply. Kung imong tan-awon po sa kinabuhi o i-apply nato sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon igsoon.
Kung magsige lang kag dawat og panalangin, sige lang kag dawat og panalangin, dili ka kabalo mo hatag sa uban. Murag mahimong stagnant ang imong kinabuhi. Manang ang prinsipyo diri sa Biblia igsoon, ato ning kuhaag base tungod kay dako kini kahimuan ingon nga mga Kristohanon, usa-usab kini sa pagpraktis atong kaugalingon nga dili nato mapugnan ang pag-release sa blessing sa Ginoo tungod kay nasayod kita nga daghan pa mga panalangin ang Dios nga giandam sa atoa. Kay kung atong basahon ang 2 Corinto chapter 9 verse 6 ingon sa diha, hinumdumin ninyo kini ang panig-ingnan sa atong paghatag sama sa pagpugas. Kining atong paghatag igsoon sama daw kita nga nagpugas. Sa diha dinhi sa kalibutan adunay 3 ka season. Matod pa nila, 2 ka season lang daw. Sowing and harvesting. Actually, 3 na siya igsoon. Sowing, pagtanom, pagpaabot, o pag-ani. Kay dili man gyud na pwede igsoon nga motanom ka karon dayon, pagka ugma harvest ka. Motanom ka humay, imposible man po kayo, mopaabot jud ka nga imuha nang atimanon, motubo na siya, mamunga na siya, mabuswak, mamunga, and then imo na po na siyang paughan og tubig para pag inig-ani uga na siya, dili na po kay dali malata. Muna igsoon naay season para sa atong kinabuhi. Yan ang Dios ang atong paghatag sa mga nagpugas. Siya kun gamay lang ang atong binhi nga gipugas, gamay lang usab ang atong maani. Kung magtanom ka og isa ka salmon nga bugas imong binhi nga tipasi nga imong gihimong binhi para sa imong basakan. Kung magtanom ka og isa lang ka salmon, siguro ang imong maani ana is mga 5 ka salmon. Ingon ala usab ang basihan. Pero kung motanom ka og daghan, siya kung ang atong binhi ipugas gamay lang, usab ang atong maani. Apan kung daghan ang atong binhi nga gipugas, daghan usab ang atong maani. Halimbawa mo maghimo kag binhi sa humay mga 2 ka sako. Kanang 2 ka sako igsoon naana sa mga 1 ka hektarya. Siguro moanibot ka ana og mga 120 kung maayo nimo pagkaatiman imong basakan, walay mga stempurer, walay mga black bag, moabot nag pinakataas 120 ang 1 ka hektarya siguro igsoon. Muna kung motanom ka og dinagko, wani usab ka og dinagko. Kung motanom ka ginagmay, wala usab ka ginagmay igsoon. Ana, sa atong kinabuhi karon, ang Dios gusto nga i-train nato ang atong kasing-kasing, i-train nato ang atong kaugalingon sa paghatag. Kaya nga naman, naa diha ang usa ka sekreto igsoon nga mas dali, mas paspas maghinubra ang mga blessings nga i-release sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Ang 2 Corinto usab padayon ta sa verse 7, ingon siya, ang matag usa kinahanglan mohatag sa kinasing-kasing gayon. Atong paghatag igsoon, dili ta mohatag masakit sa atong dughan. Kaya ang Dios dili malipay niya na. Siya dili nga mapaguslang ubog at sa iya sa buot. Kay gihigugma sa Dios ang mga nagahatag nga malipay. Siya pag mohatag ka sa Ginoo, ayaw sige bagulbol. Kung hatag ka, hatag uban sa kalipay kay ang Dios. Malipayon sa mga nagahatag usab nga malipayon. Nahimuot ang Dios, nahigugma ang Dios sa mga manggihatagon nga adunay kalipay sa ilang kinasuluran. Kani adto sa wala ko kasabot sa grasya, matud pa nila, ihatag sa Dios ang imong pinakadabes bisan sakit kaayo sa imong dughan, ihatag sa Dios kay nahimuot ang Dios ana igsoon. Kung imong tan-awon sa Biblia, so kuwahi gayud kaayo. Kaya naman, ang Dios nagahigugma, ang Dios nagakalipay sa mga manggihatagon nga adunay kalipay. Amen. Duol sa dughan sa Dios. Mana pag sakit sa imong dughan nga dili ka mohatag, ayon naghatag. Apan igsoon, tungod kay nakasabot ka sa grasya sa Ginoo kabalo ko, nga ang imong paghatag adunay kalipay tungod kay nasayod ka nga ang Dios kanunay nagapanalangin kanimo, ang Dios kanunay naga-release sa imong pagkinahanglan mo nang mohatag ka. Mohatag ka dili tungod kay nagapaabot kay palos sa Ginoo, kundi nagahatag ka tungod kay ang Dios kanunay nagahatag diha kanimo igsoon. Amen. Unsay hinungdan o nganong mobaro kita diha sa pagkapinaburan,
mo ni atong last nga pangutana igsoon. Usa to siya atong gi kuan og base ang prinsipyo o karon ato ta sa pinakalas nga pangutana unsay hinungdan kung nganong mobarog kita diha sa pagkapinapuran. Tungod kay ang iyang mga saad tinuod. Saad sa Dios igsoon tinuod. In Hebrews chapter 6 verse 13 to 20, ang pulong sa Dios nagaingon. Diya, tanawan ninyo si Abraham sa dihang misaad ang Dios kaniya. Wala siya mogamit sa uban nga ngalan aron pamatud-an niya ang iyang gisaad. Hinuon gigamit niya ang iyang kaugalingon nga ngalan tungod kay wala nay makalabaw pa kaniya. Mingon siya, isaad ko nga panalanginan ko ikaw ug padaghanon ko gayud ang imong kaliwat. Unya mapailubon nga naghulat si Abraham, busa na dawat niya ang gisaad sa Dios. Kung manumpa ang tao, gamiton niya ang ngalan sa Dios nga labaw, nga mas labaw pa kaniya aron tuuhan siya ug aron wala nay panaglalis. Mausab ang gibuhat sa Dios kaniadto sa iyang pagpanumpa ngadto sa mga tao nga iyang gisaaran. Gipakita niya kanila pinaagi sa iyang pagpanumpa nga tumalon gayud niya ang iyang saad ug kining duha ang saad ug ang panumpa dili gayud mausab. Tungod kay dili gayud mamakak ang Dios. Busa kita nga nakadamop sa na kaniya may lig-o na gayud nga paglaom nga tumalon gayud niya ang iyang mga saad kanato. Kini nga paglaom mao ang nakahatag og kasiguruhan sa atong kinabuhi ug midangat kay kini ngadto sa labing balaang dapit diin atoa si Jesus nga nagaunaan ng kanato. Siya ang atong walay katapusan nga pangulong pari sama sa pagkapari ni Melkisedek. Igsoon, ang atong pagbarog sa atong pagkapinapuran, atong madawat kung unsa ang atong gituon, unsa ang atong gibarugan. Ato kining masinatian sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios, ingon siya, dili siya mamakak. Kaya niyang buhaton ang tanan. Romans 4:21. Unsa iyang gisaad, aduna siya'y kakayahan nga mubuhat sa iyang gisaad alang kanato. Kaya niyang buhaton igsoon kung unsa iyang gisaad. O kining tanan igsoon gipanumpaan sa Dios pinaagi sa iyang ngalan. Tungod kay ang iyang ngalan mo ngalan nga labaw sa tanang ngalan wala na makalabaw pa sa iya. Mo na igsoon sigurado gayud nga imong maangkon kung unsa ang imong gibarugan, imong maangkon o imong madawat kung unsa ang imong gituuhan o gisaligan sa imong kinabuhi. O kana nga mapanalangin nga atong madawat dili na tungod sa imong igsoon. Tungod lang na sa kadagkaya sa bahandi sa Dios. Tungod lang na sa mga panalangin, tungod sa kadato sa Ginoo. Kay igsoon, ang silver ug ang gold wala na niya gibuhat aron ihatag sa dautan. Gibuhat na niya aron ihatag sa iyang mga katawhan. Amen. Ibuhat na sa Dios aron masinatian sa iyang mga katawhan ang kadagkaya nga gikan sa atong buhi nga Dios. In Pilipos chapter 4 verse 19, ang pulong sa Dios nagaingon, og tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus, ang akong Dios maghatag kaninyo sa tanan ninyong gikinahanglan gikan sa kadagkaya sa iyang bahandi. Unsa imong gikinahanglan igsoon? May kayuhan sa physical, financial, material, spiritual, insya, tanan nimong gikinahanglan gikan sa kadagkaya sa iyang bahandi. Tanan nga imong gipanghandoy igsoon alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Imong madawat o imong maangkon kana nga mga saad. Ug sa hinungdan nga ato nang madawat igsoon tungod ni Kristo. Kay ang 2 Corinto chapter 8 verse 9, ang pulong sa Dios nagaingon, nasayod usab kamo sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga bisag adunahan siya didto sa langit, nagpakakabos siya pinaagi sa iyang pagkatao tungod sa iyang kaluoy kanato aron mahimo kitang adunahan. Mahimo kang adunahan igsoon, makasinati ka sa pagkaadunahan nga gikan sa atong buhi nga Dios tungod kay adunay usa ka tawo, adunay usa ka Dios nga nagpakakabos. Iyang gipuy-an ang pagkakabos igsoon, iyang gipalansang dito sa cross. Nahimong kabos ang iyang kinabuhi dito ibabaw sa cross aron ikaw sa diha nga mabanhaw siya magkaroon og kaadunahan tungod kay gibahiran na ni Kristo dito sa cross. Ang susi sa tanan igsoon ang cross, tungod kay dito niya gipayran ang tanan alang kanato mga igsoon.
unsa hinungdan aron ikaw ug ako kitang tanan maadunahan diha sa mata sa Dios. Diha lang physical, diha lang spiritual, kundi material and financial. Ang Dios magagrantian ang tanan igsoon. Atong barugan, atong tuuhan, atong saligan kung unsa iyang saad. Hallelujah. Kinahanglan ba gyud nga atong barugan o tuuhan, saligan, atong pagkapinaburan? Sabi kaayuhan ni igsoon. Ato siyang barugan, ato siyang tuuhan, ato siyang saligan, tungod kay ang Dios nga atong gibuhatan sa ingon igsoon, mubuhat kung sa iyang isaad. Kay ang Juan or John chapter 11 verse 40, ang pulong sa Dios nang ingon, mayngon si Jesus kaniya, dili ba nga miingon man ako kanimo nga kun mutuo ka, makita mo ang gahom sa Dios. Sa diha imong gituohan igsoon, sa diha imong gibarugan, nga ikaw pinaburan, ikaw panalanginan sa Ginoo, ikaw ayuhon sa Ginoo, ikaw proteksyonan sa Ginoo, dagkong mga butang magakahitabo sa imong kinabuhi, sa diha imong natuhan igsoon. Ang gahom sa Dios magapamuhat sa atong taliwala. Ang gahom sa Dios magapamuhat sa atong kinabuhi. Ang gahom sa Dios makita mo unya nga mo'y magapanglihok sa imong kinasuluran, nga ma-provide ang tanan imong pangandoy, masinatian nimo ang imong gina-desire sa imong kinabuhi. Usa lang kabutang ang atong buhaton igsoon. Tuuhan ug saligan nato ang Dios. Amen. Praise the Lord. Igsoon sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kung dili nimo tuuhan ang pulong sa Dios, kung dili nimo saligan ang pulong sa Dios, bisan ikaw Kristohanon, dili ka makasinati sa kadagkaya nga gisaad sa atong buhi nga Dios. Sa diha nga imo ning tuuhan, saligan, parugan ang pagkapinaburan, masinati mo niya sa imong palibot, sa imong katrabaho, sa imong negosyo, sa tanang mga taong nagpalibot sa imo ang pabor gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O kabalo ko igsoon nga ang balang espiritu kanunay magadagdag sa mga pulong nga gusto niya ipaabot sa inyo ha. O magapadayon ta ato ta sa atong communion. Praise God. Hallelujah. Kisa atong ready, ibayon na to ang tinapay. Sa gabi nga gibulihan si Jesus mikuha sa tinapay. O nagpasalamat sa Dios ug kini pikas-pikas iyang gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug mingon siya kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas. Amo nagsakripisyo alang kaninyong buhatan kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa tanang butang. Salamat Lord sa kinabuhi. Salamat Lord sa kayuhan. Tungod kay Lord Jesus, imo nang gibayran dito sa cross, imo nang gipaantusan dito sa cross. Ang tanan alang kanamo. That by your stripes we are healed. Salamat Lord. As you are, so are we in this world. Wala kay balatian. Nipisan unsang klaseng balatian wala ka, so are we in this world. Wala kay kahadlok sa bisan unsang gikahadlukan sa kalibutan, so are we in this world. Magkaroon kami kasulod because of you. Ug salamat Lord Jesus, tarang butang talaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Bayo na to ang kupa. Sa mga gabi ang gabihan si Jesus may kuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Ug iya kini gihatag sa mga tinuod mingon siya. Kini nga kupa nagsimbolo sa akong dugo. Nga mo'y nagdala sa bag-o nga kumbinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon sa matag inom ninyo ni inim, inyong gimantala ang kamatayan ni Kristo hangtod sa iyang pagpalit. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo. Yang magiulat ito sa cross sa Kalbaryo alang sa kapsayloanan sa among mga sala. Tungod kay nasayod ka Lord Jesus nga dili na kaya mahimong matarong, mahimong limpyo ang among kinabuhi. Nakita nimo na ang tanan, busa Lord, imong giula ang imong dugo dito sa cross alang sa kapsayloanan sa among mga sala. Imo kami gipasaylo sa among sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mubalik ka. Tungod kay walay buling kunot ug mansa lang ang maksulod sa gingarayan sa langit. Ug nahimo kami angayan limpyo walay buling kunot ug mansagad tungod sa imong dugo nga imong giula ug gihugas sa among mga sala. Lord Jesus, salamat Lord even kining imong dugo God na adiha ang mga panalangin kaayuhan sa imong mga katawhan. That's why karong gabi una among gina-claim sa mga kinabuhi nga kana ang panalangin kana ang kaayuhan magka-manifesto na sa matag usa na mo kinabuhi.
Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pag-abuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Magampot amahan ng mga langit nun, mapasalamaton kami. Nining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan. Salamat sa kalampusan sa mong buluhaton. Salamat sa mga pulong nga sa kanunay, nagapahinumdum ka namo, nagadasi ka namo, nagaligon ka namo. O kini nga mga pulong God, mahimo na mo ning gabayan, Lord, sa mong pag-alagad hangtod sa mong pagbalik, nga magkaroon kami kusog nga mubarug sa kung unsa kami nga kami imo mga pinaburan tungod kay imo kaming mga pinili, imo kaming mga pinalangga, imo kaming gihigugma sa tibuok nimong kinabuhi tungod kay imong gipadala ang imong bugtong anak nganhi ka namo aron sa pagluwas ka ng paghatag sa mong kinabuhi o kasiguruhan. Salamat amahan sa mga pulong sa kanunay nga nagadasig sa matag usa, even Lord, sa mga katawhan nga nagasubaybay ini mong buluhaton. Ikaw magapanalangin kanila, ikaw magka-comfort kanila sa mga kaigsuunan nasa nakalaing-laing lugar. Ikaw magabisita sa lamang kinabuhi, mong grasya, mong kahari sa lamang kasing-kasing unang-una, God, sa akong mga labuan, sa akong mga igsuon, ginikanan, pag-umangkon bayaw. Salamat sa iyong pag-comfort kanila, pagpanalangin kanila. Salamat din even ang pamilya sa inyo covenant in Christ, Lord. Uban sa pagdumalan ni Pastor ni Ruth Kiatson, uban kay si Sir Yani. Salamat din sa pagpakig-uban kanila, pagpanalangin kanila. Salamat sa protection, Lord. Salamat, God, sa kusog, sa may panglawas kino provision, financial, physical, material, and spiritual, God. Salamat gid sa paggiya sa ihaban sa pagdumala sa New Covenant in Christ. God, salamat sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ, sila Kakay, Dexter, Mimay, ubas tibo pamilya, sa ingan family, Lord, sa mga kaigsuonan nga nagasubaybay niya, Father. Salamat sa pagpakikuban kanila, pagpanalangin. Salamat sa tanang source of income sa mga katawhan gino, ikaw mag-grant, ikaw magpanalangin, opportunities, connections sa ilang kinabuhi, provision, God, financial, physical, material, spiritual. Salamat, God, sa imong pagkamaayo, everywhere sa mga kaubanan sa trabaho. Salamat sa pagpanalangin kanila, pagpakikuban kanila, imong grasya Ginoo, magahal sa kasing-kasing gurahuna. Even Lord, ang nasa sa Israel, Lord, we declare blessing, shalom, salvation, Father. Nasa sa Pilipinas, karaban sa pagdumala sa presidente, si President Rodrigo Rua Duterte. Salamat Ginoo sa pagpanalangin sa iyang kinabuhi ug ang kaluwasan sa tibok pamilya Duterte, Father. Ug sarang nagdumala sa mong nasod Ginoo ang pagkamatarong mo'y magahari ug ang kaluwasan sa mga kinabuhi Ginoo, ikaw mga panalangin sa mong mayor diri sa Davao, si Mayor Inday Sara, Ginoo, salamat ka sa imong kanunay nga pagpakikuban kaniya, pagpanalangin kaniya, pagtabang kaniya ug ang kaluwasan sa tibok pamilya Ginoo. Salamat, God, sa imong pagkamaayo, even Father, kining nasod sa Pilipinas, Father, among ginadeklara Ginoo nga ang imong gahom, Lord, magapamuat kung unsa ang imong katuyuan, Lord, para sa nasod sa Pilipinas, Lord, magakatuman na amon ang ginadeklara Ginoo. Lord, kanang place sa New Covenant in Christ, Lord, usap po na, Lord, sa among gina-claim nga mabilong na sa New Covenant in Christ, Lord, your will be done, Lord, para sa New Covenant in Christ. Salamat, Lord, sa dang butang. Salamat, Lord, sa kinabuhi. Salamat, Lord, sa pagpakiguban sa mga kaubanan Ginoo nga nagasubaybay ni God. Salamat, Lord, sa tanang butang kining pamilya ang gitrust ako. Salamat sa pagpanalangin kanunay, pagpakiguban, pag-comfort sa matagos sa kanamo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Father. Salamat, Amahan, sa tanang butang. O karon, ang Dios mismo o ang atong amahan kang Ginoong Hesukristo o magakiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tao. Ug sa katapusan, ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa tubangan sa Dios, ug ang Dios paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balang Espiritu Santo. Ang Dios magapreserba kanyo sa tanang daotan, ang Dios magapreserba sa inyong kalag, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mo hawid kaninyo gikan sa pagkahulog ug kayang mudala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya, uban ang nagapaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala ni laing Dios ug manluluwas. Ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay ug hangtod sa sunod higayon ug mga adlaw sa ato ang church gathering alas 9:30 sa buntag ta magsugod. Salamat mga igsoon. Bye bye. God bless.